Giant Christmas tree sa Tagum City gipasiga na. Ana ang report ni John D. Esteban. Luyo sa pandemya, magpabilin ang paglaom. Kini ang mensahe sa iconic 193 feet nga giant Christmas tree sa Tagum City nga gipasiga na Martes sa gabi, December 1. Sobra 7,000 nga LED lights ug mga rope lights ang giadorno sa Christmas tree. Simple ang programa ato sa maong aktibidad. Dili susama sa nakalabayng tuig nga doon na pa'y fireworks display o grandiosong pasundayag. Karong tuiga ang gidugang nga feature mao ang pagmuntar og Christmas lights decker nga ang disenyo giporma sa mga pulong nga stay safe sa entrance sa City Hall. Samtang sa Sunflower Garden area mao ang Christmas lights miniature nga tribute alang sa mga frontliners. Samtang sa Davao City, mabati na sab ang Kapaskuhan luyo sa COVID-19 pandemic. Hayag ug nindot ang gipang-install nga Christmas decorations sa Davao City Hall ug mga parke sa syudad. Tungod sa kanindot sa mga dekorasyon, daw makalimtan nga duna kitay pandemya. Tungod sa deklarasyon sa period of mourning and vigilance sa Davao City hangtod December 31, ang ngayang simple lang ang kasaulugan sa Pasko sa syudad. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.